na sa ti. Ha? Kanon? Kanin siya mo. Kanin siya mo. Scientific na eh. Pamahaw, panilto, panhapon na ni. Fresh swaki. Nahungit, babe, kawa kainahan. Ikaw dong, kaon dong. Mana na siya, nawalan siya nila. Ha? Basa. Manok ko na sila umawin. Okay. Nakabilin ang dilap. See? Kaon ra masala siya, rice and swaki. rice. Og rice. With crispy. Sige. Tira. Ha? Ate galaan. Mamoy pa ma.
Basta yung kon. Malingaw siya nato gatan-aw. Cute sa kayo mo kinanan nay. Cute sa linakon. Ha, kayo ng suka? Dili. Tilawin kamay, tilawin kamay.